human nga pagpakayab sa nasudnong bandila sa Kapitolyo Provincial, gipaabot ni Dr. Jerry Kalingasan ang Chief sa Provincial Task Force for COVID-19 nga dili angayan baliwalaon sa katawhan sa lalawigan ug mga empleyado sa Kapitolyo ang mga nahibaluan sa pagpakigbatok sa makamatay na coronavirus disease kon COVID-19. Pasabot ni ini nga ang pagpaminaw sa matag sinima nga virtual flag raising sa pangangamhan ng lokal sa Misamis Oriental dako usab og pagtulunan og dugang kahibalo sa nasinati karon nga pandemya. Mato ni Dr. Jerry nga kanunay niyang ginabalik-balik kung unsa ang COVID-19 ug unsa ang epekto niini kung mataptan sa virus. Ug labaw sa tanan sa matag adlawng Lunes, walay puas ang iyang pahimano sa unsay angayan buhaton aron malikayan ang maong sakit. Malaumod kini nga dili baliwalaon ang iyang mga pahimangno o protektahan ang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Pahimangno ni Dr. Kalingasan nga kanunay nga sundo ng mga gabayan ug mahimong ehemplo ngadto sa uban. Sa iyang bahin si Governor Bambi Imano na sabtan og maayong kabalakan ni Dr. Kalingasan, hinungdan ni hangyo kini sa katawhan labi na sa mga empleyado nga mahimong ehemplo og lakip nga maningkamot sa pakigbatok sa COVID. Dugang sa gobernador nga himuon ang kaugalingon nga ehemplo pananglitan kung naay makita nga wala magsulob sa mas. Gamay lamang kaayo kini nga butang ko itandi sa problema o kabalakang gibati karon ni Dr. Jerry Kalingasan ug malaumod kini nga ang mga empleyado mo kooperar kay gikinahanglan sa lalawigan ang pagtinabanga sa pakigbatok sa makamatay nga virus. Ako si Lambo Ethel Ipanag alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.